Aw, sige. Pero pangutanon sa nato ni akong kauban kung ipahubo ba niya dili. Sir, kasi kauban mo sir, nga makikauban sir. Unsay may kauban? Be, binawi. Tanawara, nasakpan day, aron masayod ka. Ako ang asawan, aning imong kauban. Excuse me, sir. Checkpoint na dire, naga-checkpoint ka dire? Aw, oh, mayong hapon ma'am. Naga-checkpoint ko nga na day. Okay. Nakoy tuyo ba? Oh, wala lagi kay motor. Nangutanar ako nimo kay basta nakoy tuyo. Basta mo hunong ka dire og motor, magpahuno kag motor dire. Ah, okay. Tingala lagi ko no wa kay motor. Gina-check yun ako ang mga motor pag kanang mutanggal kag helmet. Oh, patanggalon gyud kay para ma-clarify na ko ba kung kinsay niagi kay basig kabalo na ba ikas mga panahon ro no. Dapat ipa-open gyud ako ma'am labi nag full face nga helmet ginapa-open gyud ako. Ah, very good ka na kung gusto kay na ako'y gusto nga makita ron. Sir, amo kung ko'y problema. Gusto na ko nga masulbad yun ni karon. Problema? Ano ba ng problema ha? Kani man gud akong bana, sir. Bisag kinsa ra ginaangkas anang motor namo. Unya, unsaon man na nato, mayog moagi to diri. O gani na, sir. Ako gyung gikuan diri kay basi nagmatsambahan na ron, moagi na diri. Saktan yun na. Unya, kung magpundo ka diri, pakitaan kasi mong bana nagpadulong, dito mo dayog agi diri. Ay, okay raman. Diri ko mutago para mabalaan yun ako. Ihubo yung helmet. Diri ko tago. Amo tago ka dira. Okay raman ka diri, okay ra? Ah, sige, okay ra. Sige, dia. Tago dia ma'am kay basig. Pagyo ko na ron. One time lang yung ka. Muagi ka diri rong banaha ka ah. Kuramos giabot nimo na akong sakpan ta karon. Patay, dakop. Dakop na? Mag-short ra lagi. Kalangan bukid biyan no. Sabi ako helmet lab, unsaon ko ni? Mao gani no. Baklay na lang. Tikoy, bahala ka diha. Ah, sige, hanyoon ta ni ron. Sir, muset lang ko kuan lisensya. Wala biya, sir. Kani. Sure yun nga ako ang bana ni ang motoro, ang helmet, ang chinilas. Ah, sakpan yung karon. Nawala, nadakpan, unta lab. Unsay lab? Karon ka. Sakpan yun. Wala kay lisensya, sir? Wala lagi, sir. Dili ni matanggal imong helmet, sir? Matanggal man, sir. Tanawa. Ako agad laging bana. Sakpan yung karon. Lab, dugay pa lab. Unsa man na, uy? Murag pamilyar ka, sir ba? Pero pwede tanggalon gyud na imong helmet, sir, kay basig kaila day ta. Sir, pwede dili lang, sir. Napahak manggod ko, sir. Ngaya po na lab, uy, mansari biya na uron, dugay kay ka. Ay, wow. Napay pa mansari celebrate. Ako'y tinuod asawa. Bisag Valentine, so ko kita kagbulak. May pangkabit. Sir, pwede dili ubuon ang helmet, sir. Sir, ay na pa ububuha, sir. Bik, madugay, mig samot ba? Aw, sige. Pero pangutanon sa nato ni akong kauban kung ipahubo ba niya dili. Sir, kasi kauban mo, sir. Nga makikauban, sir. Unsay may kauban? Be, binawi. Tanawara, nasakpan day, aron masayod ka. Ako ang asawan, aning imong kauban. Wa ka lang kabalo nga minyo ni, giatik-atik na pug kagibulan na pug kani. Sayang kayo ang imong pagkagwapaw ni sabay ka ani nga minyo naman ni. Gisayangan nimo imong kaugmaon. Nagpa-uto-uto kani? Ha? Unsa lay ka? Ako kailan nimo? Lab, ay tuwa na, lab. Kisa di ka? Sakpa na gani, kaya na pagkinsa-kinsa diha. Napay paingon-ingon, mansarin ninyo ron? Sakwa magani, di magani kakahatag og bulak karon sa imong nangabit ra ka nga ultimo na. Di na mo gani ta ka pamalit og pagkaon, mangabit pa ka? Kamu lay bahala di ma'am kay ang katurang may mga lisensya akong dakpon. Di ko manakop anang mga naikabit. Awa ko ron ha? Ikaw kuan na, minyo de ka? Hastang minyo ana imong gisabayan day, pero pwede ba mo naog ra ka diha sa kong motor? Kay ako'y nagbayad ana. Ayaw pasagad ba kay dugay na tang bulag. Manawag ko be. Nahimo pang kabit anang trabaho nimo. Lab, asa ka, lab? Lab! Da, daghan bisag buda muna na mangabit pa. Nagtuo ka gibulagan kanyag muuban pa kunimo? Ha? Panginabuhi gimuha oy, bahala ka diha. Yes sir, ako sang i-check na kay lisensya. Wala po. Pakinaog lang sa ko sir. Naog lang sa sir. Naog lang sa sir. I-report sa ako ni sa opisina imong motor sir nga wa kay lisensya. Salamat sir. Akong motor.